Kalisangan sa mga residente ang giingong barko sa Engkanto nga kumuagi na kini sa sapa sa Baryo Ukoy. Timailhan matod pa kini nga adunay kinabuhing kuhaon o adunay trahedyang mahitabo. Tuig 1999, pasado alas 5 sa hapon, labas pa sa memorya ni Cindy Kasayaran ang panghitabo diin gilunop ang ilahang lugar, human kalit lamang nga nitaas ang tubig sa sapa. Nadungog matod pa niini ang kusog kaayo nga busina sa barko gikan mismo sa sapa. Abi lang na mubaha lang na. Hinay kanang murag normal lang batingalan naman mi nga naginahinay ni mo siya kasaka kadako daw. Nasaka nasulod jud dira sa mong balay. Ang father mga anak kahabugan na natunga jud siya. Nanglutaw jud ang mga makan anak ko nga. Unsa day na di ana tong mga katigulangan nga na asya nga. Ay moagi ang kanang naay mga barko sa di ino nato nga moagi. Moagi na sila. Tan-aw nang nimo ang sapa, mura lang siya kanang wala jud siya kanang kon nga mutunga niya ang niagi. Dako lang kay siya nga kanang kahoy mura siya. Kanang mga truso bitaw. Ko na jud kay siya nga kahoy nga kanang murag dili siguro magakusog isa ka tawo lang, duha ka tawo. Matod pa sayang apuhan nga oras na kini sa paglabay sa mga engkanto sakay sa ilang barkong adunay mga bulawan. Adunay pagtuo ang mga katiguangan nga sa matag 5 ka tuig mulabay gayud ang barko sa engkanto. Gisaysay niini nga usa ka mag-inahan ang namatay at tulo sa pagtaas sa tubig. Luoy gani kay itong nga ano sa ibabaw nga. Nagkuan na may murag tuloy-tuloy dira sa ano mo ba sa Aligre. Natulog daw tong inalagi. Nakuha pati ilang balay. Samtang ginalikayan ni Susan Montaño ang dakong punuan sa Akasya kinsa didto matod panigawas ang maong dakong barko. Nga doon ay kuan niya nanay na puyo. Nabatoy ko andi akong barkada sa kong bata naghimo sila purok-purok karon kay nagpanday-panday man na sila. Murag nakaigo daw to siya og kanang gimo nato. Namatay kong bato eh. Wala gayud nila gipang putol ang punuan sa palibot kay dinhi matod pa namuyo ang engkantong gabantay sa sapa. Bago ka maputol manang hijud ka. 2 years old pa ko. Nana jud tong manggahasin na minyo na lang ko na nang gyapon to siya. Pagbalik na nako day pag giputol niya ana akong manghod. Ang nagputol ato tino kay namatay gud te. Magrespeto lang pud ni ma'am na anang 12 o'clock, dili na ka pwede magsaba-saba, kanang mamutulog unsa imong buhaton da magduktok, kay kuan sa ilaha, murag sabaan sila ba, murag ilahan na ng time nga para sa ato alas 12 sa udto, alas 3 sa hapon or 5 ilahan na gyud na orasa paggabi. Dili naman jud na ato diba. Katuhuan man o dili, apan mao kini kasinatian sa mga residente mahitungod sa barko sa engkanto nga nagabusina panahon nga moagi kini sa sapa. Dili man nato sila makita, apan tingali nagpahibalo sila nga dili lang kita ang namuyo niining kalibutana. Alang sa Todos Los Santos 2019, Radyo Man ay Mikinita, Tatak RMN.